Ang pagkatao ni Santo Niño o ang pagkatao ni Jesus mao ang katumanan sa saad sa Ginoo nga gihisgutan sa unang pagbasa. Gisaad sa Ginoo ngadto ni Hari David nga palingkuron ko sa imong trono ang imong kaugalingong anak ug dili gyud matapos ang iyang gingharian. Nilaom ani si David, pero wa pay specific kung si Solomon ba, anak bang Solomon. Pero ang katumanan di ay mao di ay ang pagkatao ni Jesus. Nya karon atong gihandom ang iyang pagkabata. Ato siyang gitawag og hari. Hari nga gamay. Santo Niño, maghari ka, di ba? Mao man na atong tawag, no? Pero ang problema, midawat bata nga si Santo Niño tinuod yung maghari nato? Di ko no, lingiyay mong tupad. Ing namudawat ka nga harian kag bata. Ing na ba? Namusugot ka nga harian kag bata. Kanang eskwelahan, labi na kanang elementary, mga bata man gina ng eskwela, kinsay hari sa classroom? Ang bata o ang maestra? Nga patay na sila. Wa patay. Nabali na. Kaya ang hari unta ang bata man. Sa inyong balay, kinsa may hari dito, ang ginikanan o ang gagmayng bata? Kinsa may kasagarang kusion, yawyawan, latuson, ang ginikanan o ang gamayng bata? Dinhi sa simbahan, kinsa may atong gihimong hari? Ang gamayng bata o ang ginikanan? Dinhi ba panahos misa? Tubag. Ang pare. Mo nang niingon ko nga kon ang bata gani magtingog-tingog na, muhilak, magsigig yaw-yaw, magsigig dagandagan panahos misa, dad-adayos gawas. Unsa may pasabot ana? Tumani siya sa iyang gusto. Kay siya maoy hari. Nya ikaw nga ginikanan nga nagdaha diri or apuhan baka ha, mahimo kaniyang sulugoon. Kay ang pasabot sa bata inighilak, wa ko kauyon diri, wa ko kauyon. Di dadong din nimo sa gawas. Sige, ari ta diri. Inomdom mo ang anas niyong balay nga ang bata di mukaon. Kasuay man kog tan-aw og bata kay dagham sa ko pag-umangkon, apil ni kugos-kugos na ni tingog na ganing usa. Basta mo tingog na gani na pasabot kusog ang tingog. Unsa man? Oh, adto siya gustos gawas. Tanawa, kung imo na gyud ang anaan ang bata, nya anaan baron, di na siya hari. Imo na siyang gi control. Mao na nga para dili siya kontrolon kay siya may hari. Dad-ang adtos gawas, huwata siya ma-relax. Unsa may timaan nga ma-relax? Makatug. Makatug. Di gani na makatug, magsige kinaglimbag-limbag. Naay daghang buhat-buhaton. Sa ato pa doon na siya gustong buhaton. Nya siya, nya inyo pag yung sultihan og bakak. Suko pare, suko pare, suko pare. Nawa. Awang bata, di ba malipayon kay siyang nilakaw, maglayat-layat pa. Ganang iniglakaw niyo padungan to, magundak-undak pang bata. Lipay man. Nga ato dito, ana, padagan-dagana, ang Ginoo malipay ana. Mao na ang pag-atimag bata nga akong gitudlo ninyo, kay wa man ko'y bata. Kamo maoy atiman sa bata. Bisag mangutana mog mga psychologists, moingon gina sila, ayaw gyud tagai og kana bang imo bang i-hurt ang bata ba? Unsa may mga hurting action sa bata? kasab-an, siga-sigaas mata, hapakon, kusion aron mohilom ana, mga hurting nya madana nila ikadako, magkusmo na na ilang naong. Ah, tanawa, lingya imong tupad. Unsa man, nindot siyag naong o kusmoron? Kana gisigihan nagkusi pagkagamay ana. Ang uban ana gisigihag latos. O mao na ang kusmoron gina siyag naong. Di na siya malipayon. Kay sigihan magkontrol. Unya, dako tungaso na sad kay na niya ang pag-recover. Maka-recover man gid ta. Mahimo ra man gid tang smiling basta matabangan ta ni Santo Niño. Nya unsa man pag pagsulbad anang imong kani bang imo bang mga gitiwag na to childhood brokenness. Unsa man? Imo nang atubangon nga mapaubsanon, dawato na nimo nga maunay imong giagian. Mo ginay first dawata nga maunay imong naong kusmoron. Dawata nga dali ra gyud kang masilos. Dawata nga sakitan gyud kag di ka matagad. Dawata nga maglugnot-lugnot gyud ka basta did-an ka pagbuhat og usa ka butang, murag makalagot gyud kay na nimo. Dawata na. Mo na una. Mo na si David iyang gidawat. Lord, kinsa man ko nga purti man ako intawong simpulas akong pamilya, nganong imo man kong giubanan hangtod karon, nya imo pa jud kong gisaaran nga ang akong kaliwat imo gyung kuyugan, imong himuong hari, kinsa man ko? Dawata ang imong pagkaubos, ang imong pagkadili angayan. Mo nay unang dawaton aron do natay sinugdanan nga nindot. Ang uban sagod mo ingon, sabta ko ninyo. Ayaw padawata ang imong isig katao. Sabta ko ninyo kay inani gyud ko. Oh, buot mo inani man ko. Ana. Inka pwede dili lang gyud ka magsuko-suko. Buot mo na ako, mo ni ako bation. Ah, wa ka kadawat. Imong gi-insist ang imong bati. Mo na ningos Kristo, magdagkot gani imong suga, itungtong Dios tungtunganan. Og unsa may suga nga atong dagkutan? Ang mga maayong buhat. So pasabot ni Kristo, ipakita ang maayong buhat. Nya unsa man nimo pag maayong buhat og di ka kadawat nimo? Di ba? Dawata usa nang imong naong. Kay kamo kadawat mo colors niyong buhok. Wa na ninyo kolore. Oh. Kadawat mo sa purmas inyong kilay. Wa na ninyo kiskisi. Na, kadawat mo anang colors inyong ngabil. Wa na ninyo pintal-pintali. Oh, kung moabot na ka ng puntuha nga imo nang kuanon, wa jud ka kadawat ug mao na nay sinugdanan nga mahimo kang hater. Dali ka maglagot kay gusto nimo tumanon ang imong gusto, kinaiya man nas bata. Unya kay gipugngan man kas una, karon nga dako na ka, imo nang i-insist, wa nay makapugong nimo. Mao na, mubaos na ka ba? Mubaos na. Kana nga to diha mga politicians, nga mga haters kayo, magsigi og panaway, magsigi kasilos, magsigi og panggukod anang ilang kontras politika nga murag pildihonon sila ana, ilag yung daoton kana mao na sila yung mga tao nga wa kadawat sa ilang kaugalingon. Ug daghan ta ana ngayon ana. Ako sad naa sa koy daghan nga wa nako dawata. Karon gihinay-hinayan akog dawat. Asa una di man ko kadawat ana kanang himuan kog istoryang bati. Na karon na social media nganlan gani kog devil, devil, evil. Ah, mokatawar ako, mo ana ako. Ah, nindota sa inyong evil, ah, kusog man mamaligyag slat. Nindota sa ninyong evil, ah, maka pausab man og mga simbahan. Nindota sa inyong evil ah, makatukod magbalay sa mga way balay. Ana, no, ma, may mo katawa ra ko. Di na ko ma sakitan sa una, ako man ang koreksyonan. Oh, ngigagod, ngigagod, ngigagod. Mao man ron social media, tanawa gasabong-sabong di social media. Magsigi og kuan be. Tanawa kinsa ang mga tawo nga mudawat lag batuon og istoryang bati, kana nakadawat na na sa ilang kaugalingon. Kay matud palagi ni David, "Kinsa raman ko, Ginoo, ubos ra kaayo ko." Naatay daghang bati, naong pa lang nato, purti nang daghan nagbati. Unyag mo insist ka nga dawaton gyud ka, unsa man? Musamot kag kabati. Mukusmod man imong naong, pero og mudawat na ka, "Bitaw eh, bati gyud ko." Ay, nakit-an man. Kay ningon biya si Jesus, "Wa gi tinaguan nga dili mabutyag." Imo ginantaguan ang imong bati. Ah, musamot kag ka-stress. Ma-stress ka. May pag-imong angkonon, angkonon. Muna ang bata mo angkon gina siya. "Gikapoy ko," matuog. "Imong pukawon," matuog. "Gisakitan ko," muhilak. Musyagit pa na, imong tapinan. Mungaab na hinuon nagmaayo. "Kaihion ko," amang ihi na. Imong pugnan, ha, mubaha ginon ang ihi diya. Ingon ana ang bata, honest kay siya. Mao na si Santo Niño, gusto siya nga honest ta. Gusto siya nga transparent ta. Mao na gikinahanglan sa katilingban. Honest, transparent, truthful. May karon sa ato mga politicians na ay honest nila. Ug wa gi honest nga perfect, kay wa man gi perfect, at least naa siya degree of better degree of honesty. Kinsa man ron sa ato mga politicians, mao na atong suportahan. Pero kana ganing dishonest yung kaayo kay tabunan gid niya ang iyang bati, tabunan gid niya ang iyang pagkakawatan, tabunan niya ang iyang pagka-addict sa kwarta o sa drugas, tabunan gid niya ang iyang pagkawa nay dignity, wa nay trust rating sa atong katilingban nya, mangita yung paagi aron mabungkag ng mga tao nga gisaligan sa katilingban, either ipa-impeach, ipapriso, ipagukod, butang-butangag istorya, kana sila di na nato suportahan kay wa na kadawat sa iyang brokenness. Maamong ang katilingban ni ana. Og daghan ta mga leaders ngayon ana, kana mga hakog kay sa ilang gahom nga di gyud ka give up igabot na sa iyang termino, mangita gyud paaging makontinue siya, bahala na lang og kinsay iyang palingkuron diha, basta makontinue gyud iyang gahom. Kana mao na sila intaway mga kangitngit sa katilingban, kangitngit ana. Mao na mangita tang Santo Niño, gilingay mong tupad. Ang di mo lingi, kangitngit. Ingna, "Para nimo inspiring ra akong naong?" Ingna. Ingna, "Para nimo ba ma-inspired ka sa akong naong?" Pangutan aba, anong di man gyud mo manglingi? Sulti-sulti san mo, oy. I-check na ninyo kay dili man kita mao'y muhukom nato, kana mang nagtan-aw nato. Nya magdinawatay ta. Day kamo mga asawa, iguli ro nimo sa inyo, ingna imong bana, "Dong, inspiring pang akong naong nimo?" Ana ba? Kamong mga bana sad, pangutana pod mo sa inyo mga asawa. "Day, ma-inspired pa kag makakita ka sa akong naong kada adlaw?" Ana, basig na kay adyasonon, basig na adyasonon ba ang imong batasan, nahimo na kang kabugat. Kay kung mahimo na gani kang kabugat, mungit-ngit ang inyong pamilya. Mawad-ag paglaom. Ma-discourage. Tungod nimo, adjust sa imong kaugalingon. Ug unsa man, sugod sa imong pagkabata. Be honest, be transparent, humble acceptance of the truth. Nya human ana, mao nang atong PSSPP, sangyaw, pagsangyaw sa paglaom. Unsa may atong sunod isulti? Mulaom ko nga Ang grasyas Ginoo mubag-o gyud nako. Ana. Amo na na, mosunod na kag unsay isultis Ginoo. Sakitan jud ka ana, kay di man na mo imong nature. Pero imo namang gidawat ang imong nature, moingon jud ka, "Sakitan jud ko ani." Pananglitan ron, nasakitan imong pamilya kay palahubog kay ka, bana. Nya moingon ka, "Dawaton ako nga naadi ko aning inom. Karon ako na ning hunongon, sakitan gyud ko ani. Pero dawaton lang po nako nga sakitan ko basta malipay akong pamilya." Ah. Di ba? Unya ang grasyas Ginoo mosuday na nimo. Sa imong katapulan, isip anak, tapulan kay ka, dawaton gini nako nga tapulan kay ko. Nya karon kay nakahatag man dinig kahasol sa akong pamilya. Ako na gining kugihan. Sakitan gyud ko ron ani nga magsige kog panglaba, magsige kog panglimpyo, manghugas na ko sa plato, mumata na kog sayo. Ako na ning i-off akong cellphone. Sakitan gyud ko ani. Pero kung mao ni makalipay sa akong pamilya, antuson ko ni. Amo so dayon ang grasyas Ginoo nimo. Anha ka makatagamtam og tinuod nga kalipay og renewal. Kay nga naman, inigbuhat nimo ana, sakitan ka, pero malipay mang imong pamilya, magsige na na sila og daig nimo. Magsige na na sila express sa ilang kalipay nimo. Nya once makadungog ka ana, mura sad og dili matupngan ang imong kalipay. Sa nangatog naman hinoon mo diha. Pareho gud anang pagpalit og slot. Sakitan man ka ana, labi na gyud wa na kay hapit kwarta, nya mo palit pag gyud kag slot, sakit oy. Pero kung imong matan-aw nga ang budget di ay sa usa ka activity, usa ka project nakabot na, nya nangalipay ang katawhan, unsa may imong bation? Purting lipaya o kanang imong kalipay human sa imong kasakit, mo nay gitawag og lasting joy, malungtaron nga kalipay. Pero kanang imong i-insist ang imong gusto kay malipay jud ka ng cellphone, malipay jud ka ng ino, malipay jud ka ng sugal, malipay jud ka ana nga di ka badlongon, imo nang i-insist ang mosunod ana kaguol, labi nagmakita nimo nga nag-antos na ang katilingban, pamilya man or simbahan. Di biya sayon ang pagbaligyag slot, mga igsoon. Kaning akong naong baga na kainig sigig pamaligyag slot. Pero ako gining gituyo, ako sa una pabaligyaon ko bisag 2 ka kilong mangga di ko kahalinan. Sa una ba? Mo nahadlok jud ko ng pamaligya. Pero karon, pabagas na akong baligya yun. Ana. Ya pila na may atong halin be. Atong tan-awon, teneneng. Ang atong grace niabot ng atong halin og 169,359 ka-slots. Naapay dako-dako nako ning haguanan pagbaligya. 530,641 pa ang atong igbabaligya. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 350 na ang atong nadawat. Ang sa atong PPSC, wa naman ni kayo ninyo palita, pero sige lang. 94,999 na ang atong halin. Napay 5,000 og one slot nga available tag 100 pesos per slot yapon. Tag, nasa ni 162 slot challenge nga 16,200. Ang atong DPR nagpabilin nga niabot og 333,578 ka slots, equivalent ra nig mga 56 ka balay. Ato paturong tan-awon og pila na kabalay ang nahuman. Ang atong DPR, congratulations kay karon na ra ba ning Sabado, ang atong 10,000 nga gibaligya nga slots ni sobra na ta, niabot nag 10,746. So, pakpak. Oh, di ba? Nanay sobrang 746 ka slots. Palit lang yapon tagpadayon kay matod pa sa akong atong accountant ni ingon ako karon, ingon siya nga ni sobra man pader na gibudgetan og 70,000, nahimo mang 150,000. Pag actual na, oh, so nang increase ba? So, palitan lang gini nato. Nya unsa man pagpalit og slots? Una, ana diha sa atong opisina or diha sa gawas. Pagbutang dai mo og nanagi regular nga naay gawas unta diha sa gawas magmaligyag slot, ha. Kay basig na naroy magsigig panganha diha. Ato lang yun ang butang og slot diha, table. Unya, pwede sad sa atong bank accounts. Ang atong bank account nga kadtong Land Bank nga San Vicente Ferrer Paris, ato na tong gi-closed, ayaw na to nyo gamita. Ang kaninang niya sa atong screen, tanawa lang ning niya sa atong screen nga bank accounts kay aron mao na ni. O, BDO na network account. Wala pa ta ka-open og Land Bank nga gagamit og Compostela kay wa pa tay documents. So mo-open pa ta og account unya Land Bank sad kay diha biya ko sa Land Bank gikan, ako biya ng beloved. Unya kining atong gi, oh, pwede sad sa GCash, pwede sad sa kwarta padala, kani gyapong atong mga ngalan dinhing gibutang. Mga igsuon, kining paghatag og kahayag sa katilingban mao ni ang gahom sa Ginoo. Ug ang paghatag og kahayag pinaagi sa atong mga buhat mao ang pagbuhat og maayo para sa uban, bahala na kitay masakitan. Atong tan-awon ang atong kinabuhi nga andam batang muantos para sa katilingban. Namakpak ta pag nato, uy, nilapas na tagpalit og slot, pero dunay namalit og slot, mga labandira ra gyud taon. Naay namalit og slot nga naputos gani sila sa utang. Naay namalit og slot nga mga masakiton. Naay namalit og slot nga wa pa gani sila trabaho hangtod karon tungod sa ilang gugma ni Santo Niño. Og kung mao na ni ang atong batasan, siguro gyud ko nga ang gamhanan nga Dios nga mo'y atong gihalaran niini, mao ra say mobag-o sa atong kinabuhi. Si David nihalad sa Ginoo sa iyang kinabuhi bisag bata pa kay siya, nakigkontra siya ni adtong Goliath nga champion nga sundao, higante. Napildi niya. Gitagaan siya sa Ginoo sa gahom. Ngano man, si David nahimong sulugoon. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, "Sugod karon." Ayaw, ang inyo mas kong unhan. Di na mo'y akong sulti, oy. Eh, repeat be, ingna, "Sugod karon. Pwede na ko nimong sugo-sugoon." Oh, kana. Oh, na siya. Sige, katong tininuod inyong pagsulti, manindog ta. Ang mga bakakon, pagbag-o na mo.